Happy birthday, Nicole. Ang ako itong message nga, be strong lang jud sa inyohang kahimtang karon. Hinaot nga, mahadlokon ka sa Ginoo. Kanya, dili ka magpabadlong sa imong papa. Kanya, eskwela tarong gyud kay mao ra gyud na inyohang kabilin sa imong papa. Nga magdako ka nga mahadlokon sa Ginoo. Happy birthday. Para kay Nicole, happy birthday. Akong wish nga ang Ginoo jud ang makig-uban sa inyo ha. Nya akong advice sa imuha na magtarong kag eskwela hantod nga mahuman kay naarami nga mga loved ones nga nagpray para sa imuha. O salamat sa imong pagdako nga mahadlokon pud unta ka sa Ginoo ug akong prayers nga magmalipayon mo kauban sa imong papa ug ni siyang ug anaa pud mi ug ang Ginoo magampo lang gyud ta nga ang blessings ang mga maayong panglawas kanunay makig-uban kanato. God bless o happy birthday. Hi ate, happy birthday. I love you.